Dili tanan bayot. Atat or manglaki gyud. George Froilan. Galit ni George Froilan. In fairness niya. Lagi. Di, kuhan siya ng literal nga babae. Babae gyud kanang. I mean si tama no kani si Sam ang nakapausap na to nga. Kita nang bayot na ko na ilan so far. True. Sa ako po na True. Ay sus mawala lang ka jud pagbalik nimo tingala ka nagkaitom-itom lang si Nina. May familiar. Kagikan diyan. Pugaw ng tuhod. Naugaw na tingala ka basa ang tuhod no. Nabasa imong tuhod niya. Tiles mi diri agoy na dagiludhan. Kinuok ko. Tapos mo pag yung mga tengap mo pa grabing laki. Kani girl na to guwapa. Tanawa ang pamilok tapos pa. Ang lips. Bulaw. Pero dili siya may wala. Lagi. Mas ako makatakon ko ano. Kastarya ko ano. Gitry na gunin siya attempt sa tong driver. Wala ni effect. Gilood siya. Dili ko sir. Sayop na mo na nga panaghap. Kaya tanan na mo kaila. Sus gino ko makita laglaki. Kani wala okay na siya muli. Malagi kay si Sam good kay kuan Maria Clara siya ba. Dili sa hormones na. So Maria Clara. Ang iya dong hormone nawala iyang gana. Munang tingala ko siling gusto mo palitan ng hormones. Kaihata doon niya siyang bana pag yun. Para daw mawalang gana. Ay wala dili ni. Ang atong issue dili di lang kay nga nakagahi. Pero kung gana tong stress, my God. Rolling. 1, 2, 3. Rolling nyo da. Check. Rolling in the jeep. Okay ra mong lights. Check. Wala dili ko magmupana. Okay ra ko ma'am. Okay ra ang suga. Okay. Gwapo na ako angle ma'am. Hi guys, welcome back sa podcast. And bisag busy among week nakaapas yun may record karon. Yes. Nami sa Cafe Maximo. Ayan. Feeling ako naranin sa doon tag-iya si Cafe or si Maximo. Okay. Tapabali siya kasagaram yun na iban name una hayang cafe. Yeah. Iya bali. Yes. Cafe Maximo. Pwede siya kung Cafe Bernie ano lugar? Pwede ba? Cafe papabali no. Yes. Pwede po patunga para bali na. Ka Bernie Fe. Para paiba lang ka. Hi guys, welcome back sa podcast. Kauban si Konsyal Bernie Bitog-Bitog. Hi. Of course with Sampaino. Sawadika. Oh, siyempre ang atong my favorite photographer, layout artist, editor, grabe gid mga perti gid may gala. Sabi ni. Yes. Wala mo kay kwarta ko. Juanito. Si Juanito sa one photo. Alu. Ay wala ka last Wala. episode ni Kala ko behind the scene. ng racket. Behind the scene ko. Ha? Ay di. Nang racket ka? Nang Racket rocket ka. ka. Mo nang siya karon ang mobayad ron sa Cafe Maximo. Kasi di mo last day. Ika sa cafe. Sa casa. Ay oo Cafe. tama no. Tama. So mo nang kami Cafe Maximo. And of course with Drew Dalapo Galupo. Medyo iced ka lang karon ha. Oh, iced ka ng titi lang. Okay, nag-coffee ko ganina, so, you know. Yan. Kay mag-host pa ba yata? Wow. Pare man tayo ni man wala ko nag-coffee nag-coffee na ganina. Nag-cupping mini ko ni John Rick ganina. Alam mo, this week we were so busy of the caravan mo, among mga handshaking nagsugod nami. And I said na kailangan ko mag-podcast kaya again this is my stress reliever, promise kayo. Being with you guys is my stress reliever. This is the team to beat, ha? Pag matay pag mo gawa sige sa resulta, pag mo daog ko aning election pohon mudaog magita. Matay mo ning nga team inyong Hyron guys. Unsaon, di ba? Unsaon pagpadaog sa ka-independent, walay limited ang resources. Nga unsaon nga ang pagpangkampanya ug ang branding sa usa ka politician from the layout to the color to the type of font na gamiton. Unsay angle sa pagpicture and even the jingle nata si Master Poppy diri. Yes. Correct. Unsay jingle kanang jingle nga dili kay gikuha lang kung unsay kuan kanang sikat nga kanta kay pula lirik. Correct. Mi diri. True. Dili adunahan pero nanahan. Diba. So this is pwede na tayo magnegosyo guys, agency. Ang ato is to lift up man the person, so lift up agency. So kung na mo yung mga plano diha, my God, kung say plano ninyo da nga mudagan ba mo or gusto ninyo nga, you know, oh my God.
This is the team, guys. My God. Hello. Hello. Unsaon pagpabibo sa pulong-pulong bisag panra ang dala. Partida, walay training. Walay training. Wala pa. Based on experience na niya. Walay bugas, walay kwartahay ni. Wala. Pan lang yun. Pan. Saan gyud? Pan ang Kabuga pan- sa tingapan uy kay Ginoo sawan nun masad ka tumapan. Pero bitaw guys, thank you kaning grupo. Grabe. That's why ganahan ko magchika-chika sa inyo. And again, salamat sa tanan mga nagkaway-kaway. Alam mo, to be honest, ako lang ni Ikuan, pag mag-caravan ka nga kanang independent nga walay partido, wala mi kanang nakaplant nga sa unahan na nagtapok daan nga naka-t-shirt, naka-balon, wala. As in, ang inyong makita sa pictures are kanang kuan gid organic na mga Correct. tao nga pag-ingon nga Bernie bitog-bitog manggawas magkapay. So balag okay ra sa ako nasa dalan na pulo 15 ra compared atong 30 kung sila by heart talaga tinuod nga Yes. kaysa kanang gibutang lang. Kada itong sa kuan natanilabyan nga nagit siya kanang kartolina ba nga giyang gibutang. Oo. Actually wala ko to nabantayan. Oo. Sa picture na lang ako nabantayan to. Ano, di ba? Dili man gud maklaro kay Dili medyo klaro. dark ang iyahang Violet cartolina. ang- Sorry na. The color is not giving. Sorry. Excuse Blue me, man, the Jed. color. Ayan. Blue man to blue. It's blue. Anyway, again namin sa Cafe Maximo, na sila diri sa may 17th First Nazareth. Wala na ka Abay. nabigil sa color. Uy, apa. Actually, parang yun na stiff neck galing ko. Abay siya sa hotel. Actually, isa rin tag-iyan eh. FB Suites. FB Suites. So, sa Tamis? history aning kuan, Cafe Maximo dahil. Actually, the name Maximo derives, wow. Actually, ngalan sa lolo sa tag-iya. So real Yes. person yun din eh. Yes, Maximo. So, ilahag yun din eh. Dili ni siya ingon lang ka ng kuan lang. Yes. Yang lolo? Oo, lolo sa tag-iya. So, ang Paris ni Maximo, si Maxima. Oo. Uy, talaga. Kada ko ba? Actually, bisag busog na mi, pero... Kada ko ba na? Dangawa. Grabe. Grabe ka overload. We deserve this. Grabe, bita ka busy lately. Actually. Pero medyo ki-stop sa namong pulong-pulong kay taas na kong utang sa munay. Isendan na ko kuhan sa ng sale. Sa'yo na? Anong Invoice. taga na di ko na order. Huwag bayad-bayad. Well, Jay, pasaylo ako sa talan namong mga followers na mga smart voters. And kabalo mo sa ko, what you see is what you get. Come on. Okay, tinood man yun nga, limited lang mo resources. No So, pretending. magulat lang may og kuan. Ay donation. Sweldo o donation. Then, ayan na po din na mo ibayad. Actually, honestly, nagdodwa dyan ko nga mag-podcast na karon kay nakabasa ko taas ng lista. Dugang bayro niya. Kay basin wasla kabalo ba nga kani gabayad ba yan dili. Yes. Yan, yan. Yes. Kumuha sa discount maayo. Dili mi ka kuan ko influencer ko kana among i-promote inyong cafe tapos libre ako dili mi nga my god. Ka-afford may ka-afford. Taganan si Kwan Sam kay gwapo daw ang mga tig-serve. Actually. Hello. Mga Super Mario ano. Charis. Charot. O sa mga nasa yung listahan ni mo na. I love you. Actually, I love you, oo. Kuando ni siya pamisa sa kalag, avas. Ipa-plug daw nila ang ilahang promo. Nasa Okay. 10% discount of our matcha drinks for our 3rd anniversary silang cafe this coming April 8. Kas kani sila, nag-open sila April 8, 2022. Yes. Kabalo kung anong 8 kay Infinity. Wow. Oh, ba na. Then mo man Oh na my usually sa mga Chinese, di ba? 8 is Dapat na sweaty. Muna natin balao dapat na magpakasal. Nga yung 8, pali magbulag para walay mag-divorce, walay mag-annulment, walay bankruptcy. Sabi mo di ayun. Oo, so mauto siya ha. 10% discount on their matcha drinks. Sa matcha lang. Yes. Di lang ka dapat mudagan ka lang. Ka Then na sila matcha drinks nga i-release nila bago siya nga product, bago siya nga koan sa ilang anniversary. This April 8. Abangan. Maximum matcha. Yes. Pang ilang years na daw nila? 3rd na, pang 3rd. 3 years. So, during pandemic. Atong sila- 2022. Burang igo-igo sa ko na, okay, gibawi may galak na picture taking. Kanina, umana na yung picture taking eh. Ano siya dito. Anay, da. Okay, anyway. So, last topic na to, nga, wala man si Kwan na to. Ang atong istoryan mga sayop na panaghap. Ibisaya na natin. In Sayop English, panaghap. kung English, Misconceptions. o di ba, layo na kayo. Misconception No, sa Bisaya, sayop nga panaghap. Taas na Panagap. noon siya. Oh, kani, o nananako daan. Anything nga, magamay madako nga,
Abi na ko, pag makasakyanan na ka, ug na nakay on balay, ayahay ng kinabuhi. Hey. Kaya di ba mo It's a makita, di ba? Oh, yahay, nakisabay na nasa sakyanan, na nasa own house. My God! I hate drugs. Akong kurinte, my God. So kung dako imong balay, dako sa imong kurinte. Merisi. Abi nimo kung naka-aircon naka-ayahay ng kinabuhi, dili. Tulo ka buhok na aircon sa kwan, mirisi nimo. Tapos na naka-absorb nga baylan, tapos nagsakyanan ka, kabi nimo ayahay. Correct. Unang kamo, ga-host man mo, no? Yes. Sa una, hadlok ko mag-host medyo na sa mga middle class. Mga pang-subdivision, Correct, mga correct. kanabitang mga datingan, mga Oo. pasit. Medyo kayo na ko'y feeling of that kaunon ko, kanabang that public ko ba? Labi ang ako ba yung mga doctors, mga ana, my God, mga di. Kabalo ka, na-learn ako ba yung sound ako, kabalo na rin ko muna kadugan, di na ko confident ko, bahala, ukrayon ako sila. Kay kabalo ko, nga kamo nagkuwag sa kinan og balay mas dako mo bayron nun. Promise ka na, social lang na tanahon, pero grabe yan, nag-problema na kay nilukso ang kuan ana, Nagso ang ang chiki. Chiki, ayaw ko ni katika-tika. Nasa dili mo, namo sa division mo, di mo gabayad og huwa nga monthly dues. Kay kulangan mo, promise, Brad. Mura gina nasa ko, sa una gyud ka remember. Basta naka-remember ko sa una, I was invited to host nga ang kuan mga doctors, sa mga doctors miya no. Tama yung mga doctors yun ng mga Correct. yun. Pero mo lagi, usay mga good bad, pag dako imong income, gana sige kasi pangutang. Bumitaw Sige ka, kuhan mo, sakay mo. Bumitaw matingala ka nga, sa unang gamay rin mong sweldo na nag-electric pan lang ka, tapos pag dungag kasi mong sweldo, anong galisod yapong ka, kaya nag-aircon naman sa ka. So naiuban nga na, well, normal siguro na sa tao. So naiuban mga doctors, ako yaw kayo. Pero kabalo ko, ha? Kanay mong social na ba? Nangutang ka na. Kanay mong balay, ha? Nangutang yapong ka na. Wala ni mo nagikasyan. Kanay mong sakyanan, nag-loan sa ka. Kabalo ko nga nag-apas ka karon. Correct. I'm sure na usad diri bagong minyo. Correct. Bago siya nakariyaan Guys, na kano. di lang sa ito istoryahan lang akong bayron nun sa kuha na. Dili na tayo magstorya. Nalipay ko karon kay tulo ang ni-graduate. So tulo ka graduation fee na. Correct. Tulo ka retreat fee na. Correct. Tulo po naka-lechon. Lalay nga din. Sinasabi ko talaga sa Lalaki iyo. ng classmate. Lalay nga din. Isa ka man. Ha? Tanapin na padungog-dungog nga daughter nga itago na sa pangalang Ella. Daddy, I just want money garland. Wow. Or money bouquet. Wow. Mangita ko tiyan nag-20 karon na papel ipamutang na ako. Ampo lang sa inyo. Si Juan, reaction pa man og palit. Huwag kinapabadlong. Manang gadwa-dwa ko pa ingon nimo. Kada doon ako balay ka. Mupadayon pa ba ko dili. Okay. Ikaw, di mo, nagkuha na kagbalay, di ba? Separate na. Dili sa nag-rent rami. May gani kay Rent may pa. gani tagiya kay sa akong ate. So delayed me 5 months. Alaga, ginoo ko dahil. Nasabay sa kinan. Oh, yun din pala ang mahayahay. Di ba? Oh. Tapos sometimes mo nang giingon nga, madili pa. So, diya sa finance sa City Hall, please lang. Tarong nga yung mga trabaho. Meron ba tanag ka na mo yung sir, nadili mi sa City Hall. May talang buwan na po ng kurente. It's okay. Correct. It's okay. Understand na mo. Correct. Later na po bayari. Dili na ba? Wala ginainga na. Tamo nang muingon mo nga na, balag maglista ang importante nagminahalay ta. Wala gid sukad. Nga mo ato kag sipal ko magbayad ka nga maputlang ka. Ma'am please, ayaw lang sa mi putla kay nagminahalay biya gyud mi. Wala iningon na sipal ko nga okay lang ma'am, di mi magputol karon ma'am kay nakita na ako nga grabe inyong pagminahalay. Love kayo each other. Wala ba? Wala ginasukad na itabo. Bayad gyapon ka. Oh, napay bill deposit operating. Kana. Humana ka na. So that's why ako naging ko sa inyo ha. Tama to. Sa tuwing gingon ganun namin, live by your own, Own means. Tama ba? Yes. So magpuyo lang ka basta nag-menstruation ka. Dili, Another misconception magpuyo ka kung puro lalaki mo kauban. Means. Kalaparon ko sa inyo. Bye. Promise. Kung ang kaya sa yung sweldo motor pa lang, I know it's really nice to have Yeah. nga sakyanan ka, pero pag kutob pa lang yun ya, or do man nun ay may tabo. Nung nagkuha po kong balay, nanikamod yun ko nga, kanang kailangan yun ko mo, Kaya. double time mo kayo para lang yun nga mo makabayad ko balay. Tanawa ka ron, makamata ko alas 4. Naglagat rin ako mata. Kaya mo man to, nagagin ko. Yung ba yun? Mali kayo mayroon. Talagang ako sa mag-rally pa ba tao? Dili na. Yung pa dahil mabani?
Correct. Malipay matako na memo nga dili daw pwede manghatag. Ay, mayo. Very good. We. Yun lang. Pistingi galing. Diba? Malipay tako na nga, to be honest nga, di na daw manghatag o wala na ihatag-hatag sa rally, pakaon sa mga tao, kay bawal na. Uy, gwapo na ha, kung tininood. Sabi ko sa komilek, we. Ereng ang tanan. Ay, Ito sir. sige chikahe. Naku, nadunggan na ba? 5 kilo nga bugas sa 300. Try lang. Tila, testingin ninyo. Bisag kinsay may laki, testing mo parali nga, wa mo'y pakaon. Correct. Di ba pag human ninyo libak? Basik ako lang yun eh. Basik iagi rin ako ng words of wisdom. Guys, wala magiging pagkaon, no? So, ako lang yun, dasig lang yun. Laban lang sa life. Laban lang ta sa life. Pray lang, pray. Pray lang yun ni Lord nga tangang ka. Thank you very much. Salamat sa pagkanya. Sila po may thank you. Yeah. Thank you. Bisag wala, balag gutomi. Dasig lang yun ta, konsihal. So, manglakaw sila. Grabe, no? Balag pas mo ta, no? At least nadasig yun ta ni konsihal. Tanaw ni nana, no? Wish ko lang. Yun. Motivational speaker na din siya doon. Di, masing ganing hindi pa rin. Bayot, bisa pag motivational speaker ka dahil, nagyan na Skyflex dahil. Correct. Tinood. Correct. True. Ay, ako. Sundang na tayo. Hindi pa dayon. See you on ano na lang ba? May 12. Nalugda. See you on May 12. May 12 na tayo. Pag-uma, May 12. Ay, ginoo ko. Kasi kamo mga panagap ninyo diya nga Opo. feeling nyo di Mayo. Di Mayo. Sayop di ay. Ano man to siya imuhan, no? Kay Marag, getting to, ano naman to siya kanang success, ana-ana, di ba? Oo. Abi na ko, og successful ka, it means, daghan na gid kay kag kwarta, di na ka magproblema kwarta. Dili di ay. Inod. Kaya ang ano daig siya nga ang word ay nga successful, pwede man nga successful lang kasi mo career, pero it doesn't mean nga ano nagit ka ng wealthy, nagit ka ayo ka. Tama ka. Kaya bala yung imong pangarap na imong teacher, niabot nga ng Actually, teacher. oo. Pero ang sweldo mo, ragyapon. Oo. Pwede. Ana. Mo na kung pag makadungog kog successful, daghan kay siya kwarta. Ana ang akong pagkuan sa una. Dili di. That's why bitaw nga. Ang imon lang yun ang una kaya wala mong perfect no nga. Nagayubanda nga bisag, I'm sure ka na silang mga Henry si... Correct. Ang karon mo, pamagay pa na sila na satisfy silang wealth siguro. Correct. But siguro aning kalibutan na ba, mo ang importante nga, you have to be grateful lang yun. Kana. Like your life before nga unsa ka now. Like for example, if nagtrabaho ka karon, maybe you're tired of na masuya ka sa uban nga mas dagog sweldo nimo, but always remember nga kana po imong posisyon karon. Naapoy mga tao nga nag-wish nga sila na adi sa imong posisyon. Yeah, I mean like to be honest, GO na sahay kaop ka pulikita kay delayed ang sweldo, pero may labi ka bok mga tao sige message nato o gusto magpaduding nato nga gusto magpa-JO. Correct. So tama ka nga na. So Correct. unsay definition nimo sa success, no? Og pila ba gyud ka C og S sa success? Mas maayo ba daghan C or mas daghan S? Magduha man ng F manggudana. Mas may man ang daghan kaysa kulang. Actually, so mo na siya kay, di ba kanang usually makakita ka og mga quotes nga to be successful in life, mga ana-ana. So abi gina ko nga ang word nga successful kay ana kanang financially stable na di ka maproblema sa kwarta, mapalit na nimo tanan ng imong gusto. Sayop di ay siya. Sa'yo. Very wrong. Sa ko kay kuan. Sa ko kay kuan kanang really in relation sa success. Mo na mag-business bitaw. Sa kala kun na kay business kay Mo lang gyud una karon. ana automatic diyan ba oy na kay kuan bay mag-easy kana kanang kay income every month na kay kuan ano to mo na kuha bay sa una. Absolute siya. Kanang kuan lang easy na imong life kay na kay di na ka mag-worry nga wala kay kwarta for the next month, wala kay kaonon. Kay na kay business nga maka-income ka. Kana ako kuan. Dili day. O nga po'y masubay ito kay Sir Juan, dili di ay. Abi nimo nga every month, makadawaton nga income. Every month, di ka magtapal. Kaya abi magudi mo sa business, abi nimo ka ng gadawat lang ka. Yes. Yan nakay negosyo, abi nimo ka ng income lang ka always. Pero naman kayo mga bayro nun, naman kay renta, na kay tao bayaran, na kay mga equipment paliton na naman. Ang positive side lang nga na makaloan ka. Kana. Which is true actually. Which is the one na po sa bills. Bad kay nga mindset ha nga mangutang ka para itukod og negosyo. true. Very bad. Very bad. Dapat aya ka mangutang if mag-expand kasi mong business, diya na nimo Naana siya. siya standing na Nanay, established na.
True. Sa bagay, depende magud sa bagay lagi kasi wala ginoy ka ng business nga automatic yun. Nga mahimong successful. Kasagara mo ba nang gabuhaton sa kanang mga networking nga linya, di ba nga? Kapoy mag-empleyado, dapat negosyante gyud ka kay mo. Which is tama naman bud. Sa bagay ang empleyado, sa bagay kung matarong ka or dili, labi na kung wala ka sa sales department, kabali office work lang ka. Kabalo ka nga sa Pizza 15, you will receive this certain amount. True. Mao lang. Ang sa negosyante, kung gwapo ang dagan, unlimited ang imong ang imong income. Dili lang ka fix nga 15,000 ang madawatan. So kung kayod ka, taas ka. Pero, mula dyan ang imong kuan kay ikaw may mga ngamot. Correct. Ikaw mo palit, ikaw mo bayad sa kuryente, ikaw empleyado ka, o makipakialam sa tubig, kuryente, si admin na bahala na, basta nga nagtrabaho ko, nalay may ana nga mga kuan. Though I still also believe nga, kasagaran yun mga rich people are those sales people or nagnegosyo yun. Kaya lagi, dili man siya limitado. For example, sa TUA, kung imong sweldo, 50,000 ra yun sa, ako naman kayo ng 50,000 tana, pero mura, di ra yun ka pirmi. So that's why kung uban, kung ilang gi-invest sa lain, so at least na idugang. I think, mas believe ko atong why not idungan. Hambang napakay trabaho, magdugang lang sa ka. Tapos kuan man na, lesson man na. Muna'y uban pod nga tao nga gusto silang franchise na lang. Kay pagdawat nimo wala kayo kay na may proseso. Yes. Nag-invest naman lang ka na may process, muning buhaton, ana. So wala na ilabad sa ulo. That's why siguro gapatok pod ang nga naman pa uban nga mga risk taker nga adili mag-create yung akong kuan. McB ana. Kompetensya sa McDo ug Jollibee. McB akong baton. McB is Parsha ana. McB tok bitok ana. So depende po na sa risk pero mo lagi kung negosyante ka taas kayo ang risk. So it's either bankrupt ka or yabu ka or pwede sa kang mo success ang imuhang kuan. Pero again dili lalimbay. That's why bitaw na mo ingon kung mo tan-aw ka sa kanang mga empleyado mo ingon kailangan mag-increase og kuan sweldo, mag-increase kay kami kapoy. Sa inyong yung gitanaw is ang inyo ramang yung daily kay abi nimo nikita tao in a month og pila ka milyon. Pero gross ra na wa ka kabalo kung pila ang kuryente ana, pila ang kahago. Gibayaran po nimo ang risgo sa iyang pagmugnaan nga negosyo. Kay kung ang iyang loan kung nabagsak o asa man mo padulong, anggal gyapon no. Merisi ka diya. Yon. So tama sa mo lagi ang uban mangud kay mo na i-push ba nga pag negosyo ka asin so ka magsasuccess kay. Correct. Lami kita. Bigla ka nag-success. Biglang success ka. Bigla kang sumakses. Bigla kang sumakses. Sana all biglang sa success. Linya gina sa networking ba? Correct. Or kanang sa mga insurance company nga ingana kayo lang gyud. Kinod man sad pod no. Isa pa kanang in relation po na kayo itong sa ako nga side or sa ako nga part. Di ba ga picture man ko na ako kay kuan gikubay ka ng salig di ko sa akong skills ba nga kabalo ko mo picture ba, kabalo ko mo mi video ba, kabalo ko mo edit. Pero dili pa mo din na mao. Na pa mo market pa man ka. Correct. Kailangan pa mangitag client. Ano ba murag dili enough ang imong skills nga kanang unsay mo nibawaan dapat mo expand pa ka para malukop nimo ang kuan ba. Mo na dapat mo biton ang giingon nila nga. For example sa farmers, tana dili lang kutob sa pagtanom. Mahimo po silang entrepreneur. Correct. Kay mo lagi nang naitabo. For example, farmers, di ba magyaw-yaw ka kay nalay usa ka tao diretso lang siya nag middleman siya mo imong kwarta kay negosyante mo siya kuno una. Ang problema, kasagara gyud na naitabo sa study. Farmer ka, guwapa nga farmer. Correct. Nag-farm ka karon. Karon giingnan ka nga naka-stall ikaw baligya. So, tendency, nag-try ka. Problema sa sigbag ligya nimo, di na mo makita kadugay ba day mahalin ani. Correct. Or kuan man ni ani. So, Nalata na lang. ma-frustrate ka. Correct. So, mo nang nadayin middleman mo dol sa imo, ayaw nakapuya imong kagalingon. Magkulat-ulat pa ka. Pila na, apakyaw ko na lang na pila. 100 ang tapok ako na ipalit ana. So, ikaw karon, ana na lang, palit na lang kolin, ana lang. So, si middleman, pagpalit na ko 100, baligyan ako 1,000. Correct. Dato siya. O, karon no binang sa mga bodega, mo man nahitabo sa middleman din nato sa mga vegetable landing nato. Ang bodega lang,
ani negosyo ko, dili ko farmer. Naka-afford ko magbot og bodega. O ikaw farmer, niabot ka usa ka help. Pila man na. O sige dire. Pag store pa lang sa per kilo pa lang na nimo, nanakoy kuandaan, patong. Pagbaligyan ako, another patong na sa mo palit. Meresi. Wala ko'y gitanong bay. Ako Correct. rang building ra. Kanay nga na. So, kailangan po lagi nga ma-entrepreneur. Pero kasi, tama ka, Brad. Pero nako, dili tanan host. Abisan ako sa unahan nga, kabalo sila modelo. Ano? Pero dili di tanan host nga, kabalo model ba yung client nyo sa ni packaging o sa bang. Kaya nagsugol ba kong host. When I entered aning nga industry, nag-hosting lang ko, mo pa to'y pagsulod, nakaremember ko ato, mo pa'y pagsulod sa TM ato. Touch mobile pa to sa una, di ba? Gusto sila mo sulod kay kusog ang talk and text that time. Tana friend na mo ang burag kuan kay iyang mission kailangan mailan ang touch mobile. So among kuan nami mga promo kanang burag barangayan gyapon. Correct. Pagsulod na mo sa barangayan bay. Na-realize na ako nga, uy, kailangan man sila og sound system. Kailangan sila og mga dancer, barricades, bangko. Uy. Nauna ko dili ni pwede nga host lang ta. So, kailangan mangita o mga talent o mga sound. O, mo dito, nag-condemn yung sound system. So, nangita ka Yung din ko nga, suppliers. ano na lang, boss, ako may kuha mo, para package na lang ni. Correct. Pack. Na sound system. Ano Correct. lang ko. Correct. Yun, hantod nga, kadugay kapuyan naman siya nga siya, Burn, gusto mi di may tabo sa barangay kanina. Gali kami nalay, kuhan. Ako na i-plaster tanan, pila may budget ninyo. Correct. O, di paghatag sa budget, ngita din kag sound system, dancer, Dito din nabuo ang among event organizing. Pero dili tanan host ingana brada. Correct. Nga maka-create o kuan. Kaya na may uban nga maulaw di kabalo mo kuan. Maulaw ka ng patong. Correct. Ay, kalamira ng patong. Correct. Ampay na sa akong driver na ako nga si Mark. Ng mga patong-patong. Di ba? Naiuban may dili ba kay hadlok sila kay kanang patungan ng wala mo. For example, nagrenta kag tent. Yang renta sa ako 5,000. Ino nimo nga 8,000. Correct. So na nakatis mil. Correct. Di ba? Laway ang Correct. kunan. Correct. Gi-package. Correct. 5,000 o di nakoy 3,000. Siya na ibala siyang tao. Kanang may ngana. Winner. Out of topic lang. Oh. Regarding pila man gyud dapat ang patong? Pila ka percent? Lagi pila dapat ka percent. Pila ba ka sa karagling nga to? Di, wala kay ko'y certain percent. Pero ay lang po katunga. Ay lang po more than katunga. Para na ako. Like, for example, kung sa 5,000, at least patong lang kag mga 1,000, di ba? Yan na. Anong lahi ang sa sorry. Ese. Nasa mga event supply, sorry. Ese. Para na ako, dili na kay ko sa 50%. Kung liog mo gitong sa kwan. Wow! Chismis. Pero na po iba na nga, kung suki na taka, ikaw ako correct. decoration. So, iyag yun is, decoration is 10,000. Pero suki na taka, ang iyang price ako is 8,000 na lang. 8,000 na lang. Or 7,000. Correct. So, nako'y 3,000 daan. Correct. And that's business. Okay. Again, wala na siya problema. Kanabi uban po nga nang grabe ba'y patungan pa. Correct. Mo man ang business, basta kay wala ka giilad. Correct. True. Ang sayop di akong, for example, giingnan ta ka nga, uy, 10,000 imong price. Yung kung ang kuon manggod ka ng kwarta ba, City Mill yun daw. Uy, ang yun ka City Mill. Sige, sino na City Mill? Kay mo, 10,000 ba nang kuon. Ang problema, kay naibawaan mo nga 10,000 yun akong gisingil, ta City Mill, kana mo ilag, kana mo di mayo. Pero, kung nagsabot ta, 10,000, okay na ka na imong 10,000 okay na ka na, okay na kay kuha na, sold na kuha na, sige, 12,000 akong isulti dito ni Pato ko. Correct. Wala problema, nanangin man ko. Okay mo kasi mong 10,000. Correct. So, ayaw ikaw bawasi. Kabalo ka lately mo na kung naproblemahan sa mga farmers karon lately. Nga sa ilahang value sa ilang, for example, kung kani ilang gulay, for example, ang farmers maingon nga 10 pesos per kilo ni sa mo, okay na yan ng 10 pesos. Ang problema ba, pag abot sa vegetable landing ba, instead nga mo patong sila nga tana 12 bali. Hangyoon sila, may mong 9, may mong 8 city, hanto ng ending 5 pesos na lang. Ngano ako may yung bawasan. Yes. Okay. Dapat mo patong mo kay ang uban gusto man sad nga barato ang kuha sa Manila kay Manila nila ibaligya. So gikan sa imong gis na ni balik ni 8 ni 7 pag ma-chairman ko sa agriculture. So munang skat kayo nga Busa ibalik si Konsehal Bernie sa konseho. Mo na akong sunod nga mission imbestigahan ako na din sa vegetable landing. landing. Munang skat kayo ang Mindanao nga barato kay sa Mindanao bay. Pero
Sagad ka sagad gyud ito yung Kabalo lang mo sa suffering sa itong mga farmers Correct. dili para Hindi naman maabot ba magdala diha. sa kwartain siya nga pila man lang talong. Ano ay gis lang ang kilo no sir. Udong ko na talong bi 8 na lang bi. Anaon mo ka? Lagi. Dapat balik. Okay naman ang gis para niya makagilansya naman siya ng gis. Okay naman na dapat 12 or Yes. 11 akong kuan para baligyan ako itong 15. Correct. Yang nyo na ako siya, 8 na lang. Pag baligyan ako dito sa Manila, baligyan ako 20. Mo. Ba't ang dakuwas ginansya? Luoy Mo na kayo. yung problema. So, Ngano man gyud inani. Tinuod ba na nga makagaba ng ingana? Muwa man ang sila butang ginadato man, nangagabaan. waman sila nang gabagi. Nangabit lagi. pagali ang uban, hindi Mga pasawa. piston. Matalo Siguro dito din sa sila. health gigo. Lagi. Yatay gid sila. Basin day, Di man ni panunglo no pero unta. Guys, Char lang. saan ibig chicken burger nila ni? So, hindi ba yun ko pat para mag-bang-bang? Sige. Paano yun? Tambo kayo. Ha? Tambo kayo? Uy. Sige, tag sa taday, bahin-bahin ta. Kaya dako mo kayo siya nga burger. Ngaon ba kag kamatis dahil dili? Oo. Ah, Kaon oy. Kaon kita ka nagikamatis. Ay, sorry ito siya. What's the meaning adto? I'm so sorry. Nagpagawa sa bang kuan karong bang kuan sa Comelec ba nga bawal lang kang mag-joke ano sa mga camping. Bawal ang mga green jokes, mga ana-ana Uy, daw. Na-over. As in, Unsa may okay naman sila maging mag-rules pero Dili kay kada na itumong. na may kandidato ni ingon nga yung mga single mom pwede niyo po yung ako solo parent kuno mga ano. solo parent pwede niyo po kung sana nang matulog sa kuha na ba. Ana. Pero medyo sayop sa tunga pagka-plaster ha. Layer po to siya sa Yung imong mga pagka-deliver, ano. basta lain Nga to pag- lagi pagka-deliver. So dapat di na ko pwede nga mag-joke-joke ko sa mga nanay. Uy, kini si nanay, may asim pa. Na, di na, Cons, di na ko pwede ilahan nga man ka nga komedyante. Oh. Ba malugay ka guol. No, ako. Kato siguro siya trying hard. Kato siguro to. Basta lang naalang siya mabanat. Si Willie Rebilla may gibiran siya kay gi-interview siya, nag-joke na po siya. Pag unsa imong ordinansa, ay pag magkagubod daw sa Senado, inya nga. Oh, ano na? Hep hep! Hooray! Bigyan ng jacket! Ay, regarding ano ba? Nay ko na ba nga video ba gipangutana siya kung unsa imong mga ordinansa buhaton nimo kung makadaog ka sa kwan. Ang yang gikuan kay gipangutanan niya ang nag-question sa iya. Unsa may mo-offer Back to nimo? Unsa may gusto nimo kwan? Back to you. Ikaw mudagan kag senador inana imong Di, ang gawin. yan siguro pasabot, Brad. Pero medyo nag-guess na ako. Sige yung pasabot siguro nga. So need. Kung unsay need ninyo, mo'y akong idusok dito. Pero lain man gud pagkaingon gud kay. lain pagkahanap. Unsa man imo kabi ikon. Sure ka. Like, ikaw na lang dagan. Laro. Magdid, ano ba, murag, ngano inatun to yung tinubagan ba? Yan, ano siya nga, wala pa siya plataforma, ayan na siya magunaw na, Kumudaog kumakataon na na siya. siya. Kaysa, kaday lang, Renan sa to dere ha. Murag dila, ay, lagi na style lagi. Boy, pero kusog siya sa kwan. Problema ta kay Sorbet. kusog kayo sa sorbet. Ah, Pasulod na. ni-effect iyang pagkakuan? Bigyan ng jacket? Pagsulod niya sa session, igiling-giling. Igiling-giling. Ano. Pero, Sa man mo nga, ako galing, di ba? Gikansaw mo sa mga bill ni Bitok-Bitok diya Isa na ka misconception. Na kung walay ka ng background sa legislation, walay Yeah. mahimo. Pero si Konsihal Bernie. gano'n ko sa'yo kayo bumabalik. Nabayaran ni. Pero, to be honest ba, nagsingin ako yun na, katong na manager ko sa ABS-CBN for 20 years, dagan kay ko palisiya sa MOR nga ako yung giusab. Kwan kay ko good ka nang, kwan kay ko ka na bang, Mato na dagan na ulit sa mo. And that's part, di ba? Being a manager, muna naupan nga, na matagak ng mga, naging na nga suko ng anong natakuan dahil lang, anong natanggal nga DJ. Kaya ako, number one, I hate late. Na-dead air ni mong radyo kay late ka ni abot. Diba? Okay naman, mini attorney. Hindi kita iiwan. Kasi po, pinagangad-hangad do. Oo. Walang iwanan. Wala ko di ko gusto og kanang may ana ba kanang tagan-tagag task. Wa ko'y problema basta give me your task. Pag wala ni di mo na kuan nga task, madamay ang whole team. Kana. di ka marinyo. Kana gyud, kana. And that's part na si mong responsibility True. being the manager. Tapos daghan kay ko giusab ng mga palisiya bay. Kaysa una ka nang na mga talent pay nga dugay kayo ma-release. Nakiglaban gyud ko ana dito sa Manila na tong ibis. Na-late mga igala ni sulod sa
Sa din yung problema na to. Alam, gagakahot na lagi pagkaon karon. Ako mga last na itong akuan, kay gakabilin pa pagkaon karon, kay gakahot na nata. Mga patay gutom ta lately. Ganun lang naman. Ganun lang So naman. na ay background ng yapon si Con sa policy making. Lahi lang nga Correct. arena. Yes. Lahi nga fields. Bagay kung yun ka lang bang, basta pagtanong ko ng mardi ni maayo, for my people or para sa akong mga DJ, gisab ka na. Wala pa kagareklamo sa ibang tanggal. Ginabash ko sa ubang mga friends kasi siyempre lahi maginang ilang ikwento. Ba ano nawala mga dabay, grabe ba si Bernie ba kung andiyo kayo na. Which is para nako normal man pero I know man sa akong self na nag-abide naman ta sa rules, nag-abide naman ta sa kuan. Kaya ako man say dagukan nga ngano man imong DJ nga pagbaranggayan kalkag kay buhok dugay kay mo abot naon ka ba so Mabalik sa imo. mabalik sa kuan nagbaranggayan mi wala. Tapos taganimo ka another chance, nag-memo na ka. Kaya diya po sa ABS, in fairness na sa ABS, naging kay memo dapat. Ako, gikuan ginako na. Yeah. Inay katulong nga memo. Pag the same lang gihapon, wala. Na-due process. Due process. Wala sad ko nagkuan og ganang mga relasyon between mga Diado. biyara ko to mga igala. Aba. Wala ko nag-promote. Kutsun lang, man ka Diyos hawasang. Ay, mga forbidden love. Yes. So, Dapat ginaan dili ko, sa ana. ko na. Medyo bugoyon man ko, pero dili sa to. Nagbagong buhay na beta. Correct. Makayos-ayos ka sa mga sinasabi mo, nakatingin ka ngayon. Nagkatubang sa mga sniper nga karon. Nagbago na lang Nagbago na. Nabago na. Sa pa yung mga line na itong mga misconception. Sige na, go. Yung mga bahalag sa balay, bahalag bisag asa. Kana bay. After ka mo graduate ba? Ay okay na Nagbita na mo na mo gamay last week. Sakto yun na. Karena pa kami nung mag-graduate na ka-college, yes. Okay na ba? Manako. Actually, prepare lang day ka para musulod na yung tinuod nga war. Sa battlefield. Mga battlefields of mga pasipsip, backer system. Oh. Uy, panagap sa nako, nangabi na ko dili tinuod ng backer system, tinuod, confirm. Which is very true. Very true. By confirm yun. As in. Kanang tinuod sad nang abi ninyo kanang dili mag-matter ang school, matter gyapon ang school. Tinuod na. Lahi lagi pag na application, okay. Ateneo, okay na. Wala pa lang review, pagtanaw pa lang sa taga Xavier. Lagi bias gamay. Left dayon. Looks matter. Ay dili ang pinakauna tama, look sa una sa profile. So man isa nag-selfie rin muna may panday. Medyo ikis man. Ay, Xavier. Consider. Dili ka sa column B yung consider. Uy, dinood ginakon sa akin. Di ba kuan man ko interview kog mga applicants sa cafe. Dili ginako to ginabasa ang mga wala gipreparahan nga resume. Kana basta-basta lang bitaw padapling sa. Pero kung ako tong gibalikan, bayot daghan gyud siya job experience, gabi iyang giagian. So for fill in the blanks lang siya, bayot data nga fill in the blanks. Dili nga ganang black and white tapos na lining nga hiwi pag yun, walay ka color maging ana. Pero in fairness, pag details sa details. Mo, uy, dako siya experience ani ana. So dako no mag-matter ng ano ba? Dito, uy, gwapa. Mo nang mga taas kay mong standard. Left dito, uy, gwapa, left. Uy, gwapa. Uy, medyo tengap. Ay, Xavier. Okay, consider. USTP. Medyo ano, bias, kikuha ng duhag yun. Xavier, USTP. Kay, namang gumi mga intern sa ABS una. Pagkaning school, in fairness, grabe, kagod. Nagyon may college ba? Di lang ko magsabakin sa... Ba? Nasa ABS. Grabe ka mga tapulan ba? Grabe ka mga tapulan ba? Kana bang, narapirminti niya maglingkura, maghulat. Ano niabot man niya sila nga level? Nag-expect mo graduhan mo. Dili pwede. Bias ko sa USTP o Xavier. Wala, pasensya sa uban school. So, kids to. Pilgrim, ambot niya. Okay man. Pipilar ramang giga ko sa amon dito. Anak, medyo bias yun, baka na, na school. Anak. So, tinood na, ang school medyo, siya din, kanang bora og
Factor, daw nga Itago na to. factor. Basi kailan mo ani si Froilan na may kailan na to. Familiar. Kung Familiar. dagway lagi mo tanaw, mas may bayutang istik mura magsilhi. Murag silhi, tapos sabay. Yang lipstick hindi naaayon sa Hindi na ayaw sa skin tone. George Froilan, paki-google na lang. I love you, Pag-isa- Froy. Kao ba naman na bago sa opisina? Pag ingon niya nga graduate, may nag-save, medyo nausab. 180 degrees. Oh, mo ba? Savior ka kanina. Math major pag Math yun. major, teacher. So medyo nagi-kuhan gamay ang, Usa ba na gina mong hairstyle, bro? Diyan ka nadali. Pero in fairness, ayan ay bag nga gamay nga dala perminti og brochure. Tanan, nagala. Kaya kaso, Di, kontra ba na sila ni attorney? Boardwalk ba na siya? Boardwalk na niya. Labi. Iyang nadamay tanan. Pag umagyan ng eleksyon, tanan na nanay mga brochure. Kasi klase na. Maligyan na ng- Sa bagay, nindot na po nga let's support each other. Po sila mga mamalit kaya punta Correct. shampoo, sabon. Correct. True. Dili na lang ta sa maka-earn og points. So man, ang naka-advantage, to be honest ba, ang advantage mo ganing mga commercial, like mga sabon, is gina-advertise mo gud sila, that's why they're known. But not, dili ka makaingon nga tungod kay nindot na nga sabon, kay tungod lang kay grabe advertisement. But in fairness sa mga products aning mga mga nindot ba, humot, sabon, di ba? True. Bula mangyapon. Wala man ko nag-testify tama. Testimonial sa Dili, sabon mo di nang pwede, dili tungod lang kay ang ilahan man is more on sa people mga distribution. So man wala kay advertisement. Pero kung kung inyo mo yung tanahon sa inyong Pare-pareha like, example sa opisina na to. Actually, makatabang pa mo to each other. Correct. So brochure, kamo puli man na naman dishwashing po diri na po sabon rin. Di kita lang po mamalit. Para magtinabangay ta. Mao lang po kung kinsa po yung office mate mo po kusog mangutang. Pero mas may man ang office mate kay ayaw pa ingon nga pa kay sweldo kay dungan sulod na ang sweldo. Correct. Shout out sa mga office mate nga mo'y take update. Kanang tig-ingon nga guys, sulod na ang sweldo guys. Shout out from Karen. Amo na to mga gis ay Ginoo ko. Panagap sa palain. Love can fix everything. Ay dili bay nakoy sayop anay panagap kani siya mismo. Ano ba? Kanili tanan bayot hilig yung laki. Lagi. Oh. Dili siya may nausap na to di ba? Sa'yo Well so far wa masagwin. Ikaw confirm. Dili Dili tanan to black. dili. Kasi pag ako babae, malug ako hilig. Pagtama niya. Rephrase. Dili tanan bayot. Atat or manglaki gyud. George Froilan. Galit ni George Froilan. In fairness niya, Lagi. Di, kuhan siya ng literal nga babae. babae gyud kanang panguya. Ay, Boss. kayo. Mga tanat ta diri sa Talagang Cafe feeling. Maximo. Nay ulitaw sa inyo diri, boss. Nay ulitaw sa inyo diri. Ulitaw single. Ha? Single. Lamo ko mi dalaga diri Ay, nga. Na-worried ko sa iyang mental health kay Nasa kitchen. Visit you later. Kita sa kitchen. O di ka magutman dahil sa kitchen. Tama gyud. I mean tama no kani si Sam ang nakapausap na to nga. Kita nang bayot na ko na ilan so far. True. Sa ako po na True, true. Ay, sus, mawala lang ka, Jud. Pagbalik ni mo, tingala ka, nagkaitom-itom lang si Nina. May Asa kagikan di ay. Hugon ng tuhod. Nahugaw na, tingala ka, basa ang tuhod, no? Nabasa yung tuhod niya. Tiles mo diri, agoy na, giludhan. Kinuo ko. Tapos mo pag yung mga tengap, mo pa grabing laki. Kani girl na to, guwapa. Tanawa, ang pamilok, very reserved. Tapos, ang lips. Bulaw. Pero dili siya may wala. Lagi. Masya ako makatakwan ko. True. Kastarya ka na. Gitry na guni siya Grabe attempt siya. sa tong driver. Wala ni effect. Giluod gyud siya sa dili ko sir. Murag mabastos gyud ko. Duha pag ka driver. Gipaling. Kinang siya. Na-stress siya. Paningot ko. Promise. Wala. Di tama. Sayop na mo na nga panaghap. Kaya tanan na mo kaila. Sus, Ginoo ko makita Sakto, laglaki. Kani wala. Okay na Di, siya kuhan man good. muli. Malagi kay si Sam good kay kuhan Maria Clara siya ba. Dili sa hormones na. So, ang iya daw hormone, nawala iyang gana. Munang tingala ko siling gusto mo palitan ng hormones. Kaya hata doon niya siyang bana pag yun. Para daw mawalang gana. Ay, wala, dili ni.
ang atong issue dili di lang kay nga nakagahi. Pero kung gana tong stress, my God. Naon sa day ka day. Pag hormones, ano ka, matingala ka kay nanunong tutoy, bubuang. Naon sa man ko hibi. Wala ko'y gana, bi, pero naon sa man. Okay, ginoo ko. Si Lingling ni nagkumot-kumot sa ako. Sige na, sa pawalaan misconceptions sa mga LGBT. Sa may mga misconceptions sa mga LGBT. Okay. Unsa ba? Unsa na ba kung oras ba? Sa taas pa. Nagtuo mo nga confused rami. Oo, daghan ana nga kanang naglibog lang daw, identity crisis lang daw. Oo. Pero para kung ako lugar mo pasultihon, I know my favorite color. You don't have to push ako ang kailangan blue gyud ka, dapat blue gyud ka. It's because I know my color. Oo, so whatever lugar unsa pa lang ingon. Kasi klase man gud mong LGBT, di ba? Naman sa LGBT gyud po nga bae ko or laki. Yeah. So ikaw kuan gyud ka. Oo. Nga. Then kana pod, klase-klase. Bisag sa mua kami trans woman lugar, kanang kuan dili mi kanang pareha gyud tanan like kanang dapat babaihan gyud kaayo ka, dapat ingani gyud no. Kay same lang gyapon sa tinuod gyud nga babae, klase-klase pud biya sila. Yeah, tama. Ana. Tama ba? So na mo na. So lisod kay na daghang kay CR ninyo. LGBTQRSTUVWXY. Mo binang usa di ba sa SOGI bill? Tama ba ko? Dapat. Usa na sa ilang gibutang nga provision nga dapat na ICR for each genre ba? Tama ba kung burag? Di burag. Sorry. Gender. Kanta mo genre. Sunata lang day ni. Reggae ka. Reggae. Bugok nga konsihal nga. Na pressure ko kana atong principal si Paulo. Tama no. Mo nang usa di ba nga murag medyo gipalagan ang SOGI bill. Dili mailaki nganong kailangan magin mo buhatan og laing CR. Tindog lingkod. Ano na lang. Pero wala gyud. Ako, yes. Musan niya day sa bawl. Di, grabe siya. Di, punoy. Nga na, naging kaducks, ma'am. Dili naman daw kay nag-hormones ba ya? So, Nga na, naging kaducks, ma'am. May laman ako si Sam nga pag anto ta di ba anto sa bukid mo ihi man na siya kay you see. May laman ako kang Sam kaya ang ihi layo sa tai. Sorry. Naman ito sa kanan. Sorry. Dili mayo tong election joke. Dili pwede kay nato. Grabe naman sa gyud nga kahayag kay mga kwao naman ko ani nga kahayag. Grabe kay nga lagi duda ko. Pero kwao na ko ani nga kahayag. Kakuyawan ko ani. Brad, human kwansa na Brad, human shield sa si Poppy kay Actually. taas mo kay siya. Wala may blinds ani. Oo. Basta picturean ala. Samo ka. Sapa na kita dili ba? Ay may pasayloan mi sa uban mga customer. Sorry sa mga customer. Nalingaw lang yun mi mga igala sa mga. Siya na po. Amo lang nang katawa among kakapoy mga igala, to be honest. Kay nasa mga panaghap gud nga basta politician, daghan kwarta. Kana ba? Kana very legit. Dili ka ng charla ni ako drama nga ko. Day, Nagi wala sa akong nagkuhan lugar nga. Mo na tanong dagan mga kay kwarta. Mo sada akong giyon sa akong sir. Mo mi receive bitaw na ako sa kay wala mo gyud business. Wala. Mo bitaw tong sulti na ako perminti sa katawhan nga. Pasaylo ako ninyo nakaapan man gyud nako. Walang gyud ko ingon nga dakong mga negosyo. So kung mo to mo opisina matimingan nga nakasweldo si Lingling or nakasweldo mi mo na natay matunol gamay. Correct. Pero talagang gamay lang na. Kuandra kong pila. Pero matimingan saan mo ka na medyo layo. Delay pa. May lagi ma'am, baliki lang may dire. Kaya pa yung nag-listen. Kasi mong galison may dire. Another misconception po nga kung politician ka na kay dagko nga negosyo. Yeah, kay mga yeah. gikan ana pero si Cons naman yung one term wala pa Donut dali mi na. Lagi. Papagay ko kakural sa among gon. Ipangatan na yun akong itoy kaya di na ko kabahong. Tapos nag-iring-iring pag yun mi karon. So, pero tinuod ni I don't know, di ko kabalo sa unsay style. Pero I want to be honest, if given a chance kon magnegosyo na gyud ko dapat. Pero nagi ko ilain dili pwede ba sweldo ra ka mag-agad. Tinuod. Do ako ang naitabo sa mo sa opisina mo na makakita mig partner kay naman ko yung mga amigo mga negosyante makipag-partner ko. So mo nung usahay nami o ako lay tulay, for example, ang mga wheelchair, si Card Masters naghatag.
So kita mo yung nangitag beneficiaries. Kanang may ana ba? Swerte kay ta kay na mga groups nga nisalig sa tong opisina kay kabalo sila nga dili na to tigbason or di na to ikuan. Nga to gyud tapos nisulod sa kong mga organizations nga pwede akong resources gamay pero tungod kay ang organization nakatabang wa mo po na ko sila gigamit kay ila maging pangalan ako gidala. For example, Lions Club kanang may ana. So nangita lagi tag waste. Pag gusto, ang daming paraan man. Correct. Pag ayaw, mirese. Political So, will. pero nga nagyapon. So, I think it's about time nga kanalang, siyempre, business gyapon nga. For example, may man itong mga abogado kay makakuan man. Ako naman, akong business is kalang event organizing, supplier, or kuan. Pero dili man, pirmi good. Ang mga events. Project-based man Oo, project-based man siya. Dili pa ng uban ba nga, na yung mga buildings, na yung mga renta, no nga. At least, pag human nila, sa tao ka na, balag wa sila ibuhaton, na sila yung monthly nga dugang. Passive So, income. okay kayo. Kita, wala man. Si Balata. pero again, wala mang giguingon nga namugos niya inyo kung butaran otro. Pero maluoy mo, be. Ayaw na po sa lubot karon this time. Isakan na gamay. Pero tinod na, nailang panagap lagi nga pag politician ka, naagyod perminti tanan na ay saktong resources po dili guys. Dili. Timing ra po na. Hopefully, sa ako palaging giingon lagi kanina, ang giutro nga, may nang kumilingan, bawal na manghatag. Ay, malipay may anak, walay panghatag. Pero, Bot lang. ambot lang. Asa to dapat yung gingong 300? Pag mayon pa lang ka nga nakay tapok-tapok, ang sunod gyud pangutana daw bi, naginay daw bi. Natay munay katong dako nga munay nga 5 days mo dili gutomon, 5 days mo di kalibang. Ana daugo na lang sa. Ana talaga yun. Ana. Nag-try ka rin ko guwan ka ng magkiktipo ko sa mga friends ba para basin pwede ka na dito ba? First good yung sa pila man ba? Okay. Mga leche mo. Ay na lang. Mga leche. Pero babe, nag-worry ko na ba kay after ta mag-story ba ni mga batanon, mga bata pa ba di ba mga botante? Naimudul ba? Ay, tagay-tagwan na ba? Kwarta lang, ano ba? Sila na ba na? Correct. Sila Na puiso na gid sila nga mo ni dapat bayaran mi. Again kapila na gina si ingon kasagara ang gina-portray karon sa mga advertisement mo ingon ang politician nga botari ko, bayaran ta mo botari ko. Ang grassroots karon to be honest ang tao na mismo may muduol sa politician. Sila mo nailista, sila mo correct. bayari mi or tagai mi boss daghan mi sa akong pamilya, tagai mi. Nay one time din nato ta, oy si Bernie may naniri so sir. Kapila ko butan bisag pang soft drinks wag gyud kay gihatag sa amo. First time pa man nato nagkita mo. Tapos kon kon gyud kay mo to nga mo to gipakyaw na ko yung saging. Ma'am, upload pa imong saging. Yung kahinog, upload pa pero sige na lang. Pagkaon ako ma'am, burag yun, upload pa. Sumuto, yung diskarte, sumuto, nagpalit mi siya yung saging. Nakapalit mi, so okay na tamam, quiz na ta. Moro toy, dagan salamat. Part 3, kutob ni sa part 10 tanan. Wapo ni nga topic ka ng mga panaghab, ano? Dili ka lang sa topic. Burag garant lang ta. Yeah. Burag tag-garant, pero real talk ni. Well, ang maigo, ikatawa lang nato ni biro mo man gining realidad mga kaisonan mo ni ang kakaitabo gyud sa atong society. That's why nga ganang kay ko ani nga podcast kay what you see is what you get mo gina istorya mo ni kakaitabo. Salamat sa among mga followers perminti Yes, thank you. Dagan salamat sa Cafe Maximo. Maximo. Yan. Gwapo lang yan ning orasaw. Pwede mo pang meetings diri. Nay abi ninyo walay parkingan sa left di ay ay hawan nga parking. Diri mo agi sa kuan Fico man di ba? Yes. Di mo Fico. Nazareth. Kasulod mo rin Dolores. sa Nazareth. Dolores. So nandayon na abay ra gini sa ilahang FB Sweets. Shout out diha kang kuan Plumbom. Unsa diri nga address yun ma'am? 17th first. First Street. First Street. Nazareth. Kaning First Street mo gining pirmirong Asa to dalan. ikaw na 17? Kapo Sa kung Pikas. nagitutan ganiha. Di sa Pika bro na may 17th first daw. Nag-abot man sila. Basig naabot sila. Nag-abot sila 17 first ang ana. Ha? Basta kay kanila laging first, pinakauna gini siya. Dalan. Napuning Nazareth ambot yun sa pagnumbering ano. Hantod karon. I-explain mo na nga Explain. kani nga nay diri nga side nga part morning first 1 to 20 1 to 20 nga. 1 to 20 tapos Yung sa side pikas nga side kay katanapol Mambot sa pag gituyo daw nanay gituyo shout daw. out sa mga taga Shopee, Lazada. Kamusta niya pagpangit? Kumusta inyong pagpangita sa mga kuanderi? Kasabi ang pare nga nagkuha na nag
Pangako. 12:30 asa ba kaning 12:30 oh. Karon pa lang oh, asa ka na dapita ha. O saan nga street ka nang Ang problema ko na sa'yo, pag yun nga parallel, pag yun ba no? What if kung parallel ang nasulti ba? Kaya dili intersection ba yun? Ang timaylan naman nimo kanin yung sa elementary, unsa nang elementary diya ang dalan? Yeah. Kanang Southwest. Kana diya, kana daw imong timaylan. South. Para may bawaan mo ang mga dalan. So padulong dito, diba? Libog kayo. Mano imong Okay. murag main niya nga So road. na Tumasako first, Tumasako 16, Basta kay First Street, Nazareth. libago kayo mga gana. So mora to, dagan salamat sa intanan, kimbre kauban pagyapon si Sampana. Sawadikap. Dalaga gyapon, katong mga Maria nasa Clara. gawas, pwede mo PM sa iya. Ito nasa kitchen. Daga sa kitchen. Sa kitchen. O wala pa mo sa plano. Oh, wow. Relax. Please, before magsara ang iyang bangag, mabisitaan sa bali. Si Juanito sa One Photo. Alright. Bisita iyang Facebook Thank you page. so much. One Photo. Galing na bata ni. O siyempre si Drew Dalapo Galu. Kini si Consiel Bernie Bitok Dagan salamat sa intanan. Anto sa sunod na po na episode. Part 3 aning mga misconception. Grabe lagi part 3. Part 3. Bye. Bye. Bye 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 bye. Bye.